According to the biological dictionary, nag-ingon nga, person is a being who possesses bones, blood, and flesh. Pero as far as our faith is concerned, pag maingon ka og person, person is a being who possesses intellect and will. So kung maingon magug ka og tungod kay naay unod, naay bukog, naay lawas persona, usa na ka dakong binuang kay nabit ay daghang mga dagkog lawas, dagkog unod, dagkog bukog, daghang dugo, di man to persona. Sa samang pagkaag, sa samang tawag ang panalitan ka ng kabaw, dako managbukog, dako managunod, daghan managdugo, pero di man na matawag na persona. So, dili ang pagkanaay bukog, naipunod, na ay tawag ang dugo, mao na nakapahimong persona sa usa ka persona. Kung dili ang nakapahimong persona sa persona, mao ang paghupot, ang usa ka pagkamaong naghupot sa kahibalo o kaugalingong kabuboton. O kanang kahibalo o kaugalingong kabuboton, gihatag lang na sa being nga diin gitawag og person, refer to human being or dito usab sa divine being. So kung mingong ka og person, pwede po or matawag or gitudlo sigla sa Katolika nga ang Dios persona, nga naman kay ang Dios mao ang tinubdan sa kahibalo o kaugalingong kabuboton. Mao na ang Dios na ang mga persona, ang amahan persona, ang anak persona o ang Espiritu Santo persona. So bakak nang ilang giingon na dili pwede nga ang Dios na ay persona. O sana kada kung bakak og ang kamatuoran, ang Dios, ang usa ka matuod nga Dios, may tutulo ka mga persona, ang amahan, ang anak og ang Espiritu Santo. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Ibisang kinsa nga naay ang mga pangutana, clarification, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa og mapaningkamutan nato ang matagaan og igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.